Now, dirita sa ilahang mga paghalad, mga igsoon, o ang katapusan nga bahin sa importansya sa ato mga pari o mga libihanon who are playing a great role sa ato ang church services and church life, mga kaigsunan. Doc Ray. Mga kaigsunan, kining ilang paghalad gusto na ko ni tagaan o pagtagad. Nga kining atong buhaton, ang ilahang gibuhat nga purification, ang ilahang gibuhat nga pagsimba, worship o pagkanta, mga kaigsunan, wa na nay pulos ni ining tanan without the sacrifice. Kay ang sakripisyo, mga kaigsunan, mao ang butang nga nagasentro, nagatudlo sa tanan mga katawhan sa panahon sa mga Israelinhon ngadto kang Kristo nga mao ang ultimate ug mao ang final nga sakripisyo alang kanimo igsuon ug alang kadako nga makahatag kanatong kaluwasan gikan sa atong mga pagkamakasasala. Amen. Kung ato ning i-equate sa atong presente nga kahimtang mga kaigsunan sa ilahang panahon kaniadto halad mangyud. Unya nahimo gining sentro sa ilang worship. Gani ang tanan nila mga tulumanon kung walay halad mga kaigsunan sa giingon lang ni Doc Ray wa gyud pulos tanan. Pero makaingon ko pagkaswerte na lang yun nato karong panahon na kay nganuman the ultimate sacrifice has already been offered in the person of Jesus on the cross. Yes. So buti pasabot mga kaigsunan siya mo'y atong nahimong katapusang halad ug niana nga halad na undang na ang tanang requirement sa paghalad ug sinunog sa mga worship services mga kaigsunan. Now, what can we do now? Unsa may atong ihulip meaning halad-halad mga kaigsunan? Of course, we know of kaning stewardship nga terminology sa paghalad. Mao ni ang equivalent mga kaigsunan. Ang ikapulo ay naghilabti kay Yanas Ginoo. Kining atong offerings mga kaigsunan is equal to that sacrifice. Kaya naman, ang atong ikapulo sukod na sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. Pero kining halad mga kaigsunan mao ni sukod sa atong gugma sa Dios. So the bigger your sacrifice, kanami nga nang gitawag ni siya sacrifice kay ngano buti pasabot mag-antos gyud ka kun imo nang ihatag. So, moingon ka, Pastor, sao man ako ni nga maunman ni nabili na ko karon. Mag-antos ko ani og ako ning ihala diha sa simbahan. Kung generous ka mga kaigsunan, that is sacrifice and this is what the Bible says. And besides that, kung wala gyud kay mabutang diha sa offering plate mga kaigsunan, imong kinabuhi in service to others. Denying self aron ang uban mauna mga kaigsunan. That is our contemporary application of the word sacrifice karong panahon na mga igsoon. Ug atong hinumduman, Pastor Hes, Ma'am Pinky, being generous is a great contributory factor na maangkon nato ang maayong panlawas. Amen. Na ay health benefit sa usa ka tawo nga manggihatagon. Makaangkon kag kalipay nga dili mabayluhan ug salapi. Kung sa pastor, ang gipahinumdum sa ato sa Ginoo mga kaigsunan nga kung mohatag ka na kanimo ang gitawag og kalipay sa paghatag kay ang epekto ana marilis bitaw ang atong hormone. So wala diha ang pagbati nga nasayangan ka. So kung malipayon ka kanang imong happy hormones mo reflect na sa imong naong. So ang imong naong saya dili gamugot dili kunot, no? So happy ka sa imong paghatag unya in return the Lord will bless us. Amen. Oh.